ma-interrupt sa teacher. And ang katungpot, diri matawag mo ni si ma'am, ang mga teachers ma'am. Sa America, teacher or like Mrs. Miss or Mrs. Katong if dili sila minyo, miss. If minyo sila Mrs. O dili may magtawag og ma'am sa kuan kay ang ma'am mang god is like your mama, no? Ma'am is like a businesswoman. Yeah. And then Juan po, dili po mo pwede manay canteen dito sa Amerika. Kailangan mo dagang mga restriction. Sa US na ang school na ikaw galingong kantin, no? Dili. Wala. Katong, pero nagan sila permit. Makuha sila permit. Dili bisag wala pa'y permit, okay ra. Katong dagang Dili mga... man, ang naay mga kantin diri anak naman po yung mga requirements like... Pero na sila food inspector para... Naman po diri, Waman ko nakitaan. Oy. Wala lang sila nagpakita sa imo. Ang buhok na sulod sa imong baba. Wala daw siya guys. Wala daw siya kakita.